karon mga ka-feelings ato nang tubagon ang mga gipangayo nga mga pangutana sa atong letter sender karon no sa atoa nga ang una niingon diri mausap pa kaha ni si Jake sa iyang batasan mga ate. So ang tubag, yes, oo, mausap pa siya Ma'am Cha. Pero kinahanglan nga maghatag siya importansya sa iyang kinabuhi no sa pagpaningkamot nga ma-change niya sa iyang kabubuton ang iyang kinaiya kay wala may makadiktar niya ug walay makabuot niya kay iya man ang kinaiya no murag built in na ang iyang kinaiya since sa iyang pagkatao mulay atong hibaloon nga ang mga tao nga nagkahupot ani nga mga disorder ni siya kining usa ka narcissist. So kung maka acquire ka ani nga batasan so dili ni basta-basta matambalan. Murag dili ni siya walay tambal ani kun dili siya ra mismo. Kung naa siya maayong huna-huna pinaagi sa na siya nakuha o nakutluan nga maayong mga motivation siya ang kinabuhi kung siya na mismo nakamatikod ni ini nga medyo nagkaanam na og kalayo ang iyang mga friends or mga relatives na magduol-duol sa iya so makadiskubre siya ni ana nga problematic ang iyang behavior so siya mismo ang maningkamot no siya mismo ang voluntaryo sa pagbag-o ug hinay-hinay sa iyang dili maayo nga kinaiya kay kung kini nga kinaiya kung siya mismo ang maningkamot sa pagbag-o so kaya niyang bag-ohon ubyaan tong mga dili maayo niya nga kinaiya nga iyang nahuptan kay siya ra man po'y nakadiscovery makadiscovery ang ubang tao nga dili siya maayo nga pagkatao o dili maayo ang batasan dili na ginamuduol pud sa iya no himala na kung atubang kaniya nga di maahibawan kung unsa ang iyang mood karon nga oras kay bali-bali murag dali ra no ihip-ihip ng hangin lahi na pud maayo pa siya karon apan sa taud-taud dili na so mao na siya ma'am Cha kung siya mismo ang mo voluntaryo nga mag-usab so ma-change yun siya sa hinay-hinay kay proseso gihapon ni dili ni basta-basta nga kinaiya mawala sa iyang pagkatao kay mo nagingon lagi built in na siya niya sa iya pang pagkahimugso diri sa kalibutan mo iyahan na ang kinaiya so siguro acquired na no ganang genetic na nga mo siya nakasunod so sa sunod nimo ikaduha nga pangutana maka-influence ba ning kinaiya sa usa ka narcissist mga ate kay matud pa sa akong mga igsuon na takdan na daw ko yes according to expert oo kay ikaw perme nag-uban niya ikaw perme naka-receive ka sa iyang mga gipangbuhat sa imo ha so kuan gyud ko no 100% maka-influence ang kinaiya sa tao labi na kung siya permi ang imong kauban mo na nga may nadiskitahan sa imong mga igsuon nga natakdan na ka kay siguro ang imong kinaiya mauna pod kay dili man ka matikod ana nga na change na ka kundi ang laing tao man so mauna Ma'am Cha paningkamuting paningkamuting dili ka matakdan kay kuan man kuno na siya ang permi makakita o permi maka-observe sa kinaiya sa usa ka tawo sa hinahinay imo gina siyang ma-learn or imo na siyang ma-imitate kay labi na kung masingkahan ka musingkap o kagbalik so mo na to hinay-hinay na to nga nadala na ka sa iya or na-develop na sa bang imong pagka narcissist so kay kuan gina siya kanang mo nagingon nga dako ang chances nga madala gyud ka or matakdan ka so mo ana siya so ang atong hunahon nga ang
kuano ang mga tao nga na ay narcissist personal disorders, mauni ang iyang mga kinaiya, Ma'am Chacha. So imo ning makita kung tinuod bagid ni, no, na adiha sa partner nimo, so ma-proven na gid nimo nga siya usa ka narcissist person. So naa sa iyang huna-huna, number 1, no, naa sa iyang huna-huna nga labaw siya sa tanan tungod sa iyang trabaho, tungod sa iyang kahibalo, tungod sa iyang mga accomplishments. So taas kaayo ang panlantaw niya sa iyang kaugalingon ikumpara sa uban, bisan pa sa tinuuray nga ubos ra siya, pero sa iya ra man ang huna-huna nga taas siya. So mao na ang kinaiya sa usa ka narcissist. So ang ikaduha niya nga kinaiya, gusto niya i-appreciate nimo ang iyang mga ginabuhat, no? Gusto niya nga idaig nimo o mo pansin gyud ka nga naa siya na imo nakita sa parte sa iyahang kaugalingon. So mao na ang usa, no, sa ka narcissist. So ang ikatulo, kulang siya og kaluoy sa iyang isig katawo o sa imuha nga isip partner. Di siya mo bati og kaluoy kay ang iya lang permi gunahuna ang iya rang kaugalingon. So maon na ang isa, no, ka hiyas sa usa ka tawo nga narcissist. And then sunod, taas ang iyang lantaw sa iyang kaugalingon. Gusto niya nga hatagan nimo og importansya. Gusto niya nga magpahimulos siya sa uban. Muna ang kinaiya na sa usa ka tawo nga ay inaana nga sakit na ina siya, no, disorder man. Gusto niya nga maggasto ang uban na malibre siya. So munya masinahon sa uban kay naa sa iyang kahuna-huna nga nasinasab ang uban sa iya, ha. So mao na nga, no, iyang lantaw nga nasina o sa ni nagsilos siya sa iyang isig katawo kay ang iyang huna-huna nagsilos pod ang ubang tao sa iya. Muna diha ni kuano makita ginato ang kalainan. And then na siya yung manipulative behavior. Gamito na niya ang mga pamaagi nga mosunod-sunod ka sa iya, no, na ay mga pamaagi nga di nakakabalibad nga mo follow gid ka sa iyang mga instruction. Kay naaman siya ipanghulga sa imo or unsay ipang kondisyones sa imo, ha. So diha na magsunod-sunod ang usa ka partner sa iyang bana kay, no, o ikaw asawa magsunod-sunod na ka kay naa kay kahadlok siguro or unsa bay kondisyones nga gihatag sa imo, ha. So mo na imong hinumduman, Ma'am Chacha, no, kung nahaani nga kinaiya sa imong partner, usa na siya ka narcissist. So ang ikatulo nga pangutana, ang ako ra bang anak gamay pagani murag misundong na or narcissist na pud siya, mga ate. Tinuod ba ko, no, nga naa sa genes ang makuha nato ang usa ka narcissist? So according to expert na agyoy ebidensya, no, nga sa ilang research nga ang narcissistic personality disorder o sa mga kinaiya o gawi sa usa ka tawo usa giday na part usa 50% ang genetic. So mo na gingon nga ang 50% pod makuha sa iyang environment or sa iyang mga influences, no, sa gawas. Apan ang 50% gikan gyud sa genes. So muna itong hibaluan nga mo nagingon nga ang na siya da ay 50% nga nasunod gikan sa iyahang mama, no, or manayon kaliwatan. So nadugangan pa sa influensya sa gawas, sa environment or sa iya asa niya na dugangan ang iyahang mga dili maayo nga kinaiya. So mo na misamot ka gilad ang batasan sa usa ka tawo. So mo na siya nga bantayan nato kay dili gyud na malikayan nga naagyoy pamilya or naagyoy mga kinaiya sa tao kay nga mga inana sila matingabi taho tanong nga bisa ato experience nga
nganong lain magini silang mga kinaiyang kaliwata, di magini basta-basta nato ika halubilo or dili basta-basta nato sabton. So built-in na giday na sila, di na nato ika pangutana sa pagkakaroon kay kabalo na ta nga ang mga narcissist person or narcissistic personality disorder genetic. So na carry na nila sa ilang kaliwatan pa. So mga mo na siya nga proof gyud sa pag research or sa study nga 50% gyud ang atong mahi-inherit nga kinaiya sa atong mga ginikanan, and then ang 50 mo natong sa gawas. So nagpasabot ang katapusan namong ikasulti, Ma'am Chacha, nga kun ang imong partner na ay inaani nga disorder, mas importante nga imong i-priority ang imong kaugalingon nga kinabuhi og pangayo og panabang sa uban. Kay dili maayo nga magpadayon ka og sa ako lang magpadayon ka ani nga sitwasyon nga wala kay kalipay. Permi na lang kamo na insakto tong mga istorya sa imong mga igsuon nga mamatay jud ka og dali kay permi man ka ma-stress, permi lang konsumisyon ang imong madawat. So mao na unsa may atong ika-justify kung nagpermi lang kag konsumisyon or permi ka na stress. So mo end gyud ang imong life kay ang stress makapatay gyud na siya og dali sa usa ka tawo. Mao na nga mintras na apay panahon pangayo og tabang og tabangi sab ang imong kaugalingon nga kun dili na nimo kaya, so pwede ka mangayo pod og panabang sa uban, and then talk to your partner openly. So kung dili na nimo kaya, so istoryaha siya nga dili maayo ya kinayang gipakita sa imo ha. Mao nga aron ma-change siya naa siya kanang voluntary nga mag-change sa iyang kinayo, mubiya sa iyang ngilad nga batasan. So maura to Ma'am Chacha, og ni ay share diri gikan sa 0931 ang last digit sa iyang number, nag-ingon diri ang letter sender mintras isa pa inyong anak biyain na ng imong bana kay mag-antos ra ka ana. So tinuod bitaw So salamat sa nag-share nimo Ma'am nga hinaot unta nga madunggan ni sa ato letter sender karon nga tinuod kung di siya mo biya total ba pa man sila'y kasal, kung dili siya mo biya mag-antos gyud sa pero apan ready kung nahigog magit siya mo nagingon nga till death do us part ta. So pakasalan niyag apel ang dili maayo nga kinaiya si ang partner. So ang atong letter sender na gyud ang mag-decide kung mobiya ba siya o dili kay iya man ang kinabuhi. So di apay isa ka-share gikan sa 0229 nag-ingon pamati sa mga tambag sa imong mga igsuon letter sender kay tinuod ang ilang gisulti sa imo makakita pa ka og lalaki nga buutan nga og makadawat nimo uban sa imong anak. So mo na nga insakto sab imong timbang-timbangon ang mga gitambag sa imong mga igsuon nimo Ma'am Chacha. Kay dili basta-basta ang imong kinabuhi nga murag ingon mo bitaw na mga parable sa uban nga nagkalot na ka sa imong lubnganan. So mo ina tinuod na kay padung mangyag ka sa kamatayon anak kay magkonsumisyon man ka kung inana permi ang ipakita nga kinaiya sa imong partner. So wa kay kalipay. So kung ang tao nga wa na kalipay, so paingon na gyud ka guba ang imong health mismo, labi na mental health nimo madaot gyud. Ayon ta sa pagbasa sa atong quotes for the day nga sinulat ni Pachi Ryan sa pinterest.com about narcissistic husband or partner. Nag-ingon diri you can never find happiness by making a narcissist happy because their happiness comes from making you miserable. So muna atong bantayan nga kung maka-obserbar gani daw ta sa atong mga partner nga inaani ang mga kinaiya, dili gyud ka mali pa yun. So
Kaya ang ilang kalipay ni ana nga makita nila nga mahimo kang makaluluoy or masakit ka no, magkonsumisyon ka. So mo na ilang mga kalipay. So bantay taan na mga ka-feelings labi na tong wala pa'y partner no, wala pa nangamin niyo. So padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day gikan sa sulat sa Isaiah 1:18 nag-ingon. Come now and let us reason together. Said the Lord, though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. So mga ka-feelings, nagpahinumdum na usab kanato ang balaang kasulatan. Sa pagduol balik sa Ginoo kay wala siya nagkinahanglan sa mga magtutuo nga usa nakalimpyo o usa na no kamaayong tao, kundi ang giimbitar sa Ginoo ang tanang makasasala nga mobiya sa ilang mga sala tungod sa pagbalik o pagsunod sa Ginoo. So mauni ang mga rasones sa pagsalig nato sa Ginoo sa gahom sa pagpasaylo kanato. Right mga ka-feelings, wala naman tayo igong oras.